Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Humhum ni Maru. San? Pasukod ko mo? Ha? Tunto ka na ko. Wapag kailan ako no? Buang sa ko ha? Buang ko. Ako lang nagipugnga na ako mga kabuang ba? Akong kamaw tungod kang mala. O guwa ko'y gitugutang tao nga makigbatok na ako. Ay! Kinunod mo ako gil. Ni apap. Kinunod mo ako ba? Ha? Nagtuo ka ikaw rin makamao? Gipugngan lang ako ang kusuko pero karon. Gipakita na ako nimo. Ugwa ko mahadlok nimo to. Busa ayaw ko badbari. Sa una di ko gusto makigribal nimo pero karon. Karon kuhaon ko na ang angay ka nako. Ay! Ay lakaw! Panuway! Iwas na do! Karoy! Ay lakaw do! Diwas na do! Talawan kang dako do! Manuway, tatawanan ko sugmati na. Suno do! Tatay, takag pusil po ang agaw. Marla, kinanamukaon ka na yung taon. Kalimtiyon ang mga medalyon. Ayaw pa ulipon ini. Importante kayo ang mga medalyon pa. Di mo sabi mo makita ka ng mga medalyon. Ha? Dini sa Villa. O, Dito sa atik. unsa? Nang hilabot ka sa butang nga dili mo? Ha, Marla? Wa ko manghilabot pa. Kalit na nga nakita na ko ang mga medalyon. Sadang akong gisundan si Itom dito sa ibabaw sa atik. Mao ba? Mga karambutang ang nasa atik, di ba? Mga butang nga, wa na gamita. Busa, klaro na lang nga ka na mga medalyon nga imo nakitaan. Wa sab na ibili. Dako siyag bili pa. Nakabati ka. Dakog bili. Milyon ang balor sa maong medalyon. Milyon? Mauna pa. Minilyon ang bilis sa maong binalyon. Busa ka na lang mahibalik din ako. Kay... Husto na. Husto naman. Dili ko mo to minilyon ang bili sa mga medalyon. Dili ka di buwag sa tagiya kung minilyon pa ang bili ini. Naarani mo pa kung di ka mo tuo. Pero mo na tinuod. Dito ko sa ahensya. Akong gipatanaw ang mga medalyon. Ug ako nahibawan nga ang bato lang nga red diamond may balor kini og 1 million kapin sa dollar. Unsa na ka sa tong kwarta pa? Dubli na. Usa. Tinuod ka? Minilyon ang balor sa mga medalyon? O pa, mo ang kinahanglang mahibalik na ako. Kay pagitaan niya ko sa tag-iya ini. Pero, wa man makahiskon si attorney nga may nawa din nga medalyon sa unang panahon. Pero imposible ka pasagdan na sa tag-iya nga mawa ang mga medalyon. Kung tinuod ang gisulti mo nga, minilyon ang dawat ini. Naarani mo pa, kung di ka mo tuo. Basta kay maunay tinuod. Pero dako na kayo ng kantidara, Marla. Pawa ko mamakak ni mo. Aron mo tuogit ka. Tabagi ko sa pagpangita sa mga medalyon. Ug ato ni ipatanaw pag-usap sa ahensya. Unya ta magtiwas og sulti. Sige na, lakaw na. Kauno na. Kaya ako na yung magkalingaw pangita sa mga medalyon. Dili pa. Unya na ka ng kaon. Pangitaon sa nato ang medalyon. Marla, Pa. Ayaw na utang imo lawas. Tungod lang ang maong putang. Sige na, kauna. Ha? Unsa naman ka? Di naman ka mamati na ko. Kauno na. Sige na. Oo pa. Mukaon ako. Pero mangitaon ako sa medalyon dire sa kusina. Mura di ko makatuo sige sulti ni Marla.
Minilyon ang balor sa mga medalyon. Niyan ako sa layo sa gilya. Dapit sa kusina. Malagkaon yun, ha? Na sila sa kusina, si Marla o si Maning. Medalyon. Kung saan kayo magtado sa medalyon? Imong ibalik yun? Ang medalyon gihapon. Nagisgutan. Dili ba mo mabuwag na ko ang medalyon pa? Dili. Medalyon gihapon. Kung tinuod ka minilyon ang balor sa mga medalyon, Medalyon? kinahanglan ato yung mabalik yan. Kung ato yung makitan. Milyon ang palor sa mga medalyon. Unya na kita magsabot, bahin anak pa. Pagitaon sa nato ang medalyon. Kaon ko na lagi. Di lagi ko mukaon ko ako makita ang medalyon pa. Nasa ko na si Marla. Ang maniilag ito ka sa sunod na may tabo. Marla, anak. Magkamao ka na yung maning ka na ko. Tungod lang ka ng maong medalyon. Pasaylo ako. Pero lain ang akong gibati karon nga nawhan ako ang medalyon. Importante kay ni nako pa. Tungod ba sa kamahal ini? Ambot. Basta dili ko mukaon kun ako makitaan. Ang kabinet. Wa ba ka ni mahog dinhi ug nakit-an ni Manang. Oh. Si Manang pa. Hain si Manang. Basta nakit-an niya ang medalyon ug iya ni gibaligya. Marla, husto na. Manggidudaho naman kay ka? Naunsa naman ka? Pero wa dinhi si Manang. Basig bilakaw siya ug iya gibaligya ang medalyon. Dili makahimo si Manang, anak. Pero hain lagi si Manang. Kalitsig na wa dinhi pa. Ibaw ka na ni Manang, daghan siyang buhat. Manang! Marla, kauno na! Kauno na! Di ba siya ka magkasabot sultihan pa? Dili ko mukaon kundi mabalik na ko ang medalyon. Gubon tani pinaagis pagbuwag. Oh, wagi mo sa mampurma o kulor sa medalyon. Misa mo tinuon ka hayag gisugpaan ang uli nga nagpaga. Lo? Oh, Kumusta na mga medalyon? Gabriel, wagin maun siya medalyon. Pinagis siya kalayo. Busa, ato na lang ning martilyohon. Unsa? Gubon tani ang medalyon pinagis pagbuwag. Pero, Lo, burag dako na ning sayop ang atong gibuhat, Lo. Gabriel, di mahimo nga mausab ang imong paruganan. Niya na sa tumakamot ang medalyon ni Marwa. Kinahanglan nga ato kining maguba. Basin bayag di tinuod ang sugilanon sa diary sa imong apuhan, Lo. Dugay ng panahon ng milabay. Basin, og usa na lang naka-legend ang bahin anang medalyon ni Marwa. Og ang pagkabarangan ni anang Marwa. Husto na. Ay, napag-iskot-iskot yung legend. Ha? Ayaw pagduduha sa itong misyon. Kay maukini ang nakapatay sa imong amahan ug sa akong amahan. Oh, Lo. Unsa man, nakagusto ka pa ni Marla? Ha? Gabriel, sa ako nang gingon, dili mahimong maikugma ka niya ng Marla. Labi na nga klaro na kayo karoon nga siya ang pinili nga mao'y mutago nining medalyon. Lo. Mamatay ka kung buhaton na nimo. Lo. Sige na, pagkuha ng martilyo, kay atong martilyohon kining maong medalyon. Kinahanglan makitaan na gid nila ako. Kinahanglan makitaan ko ni. Marla. Usa ba lagi kabang-kabang ni Maria? Manang, hain ang akong medalyon. Marla, nasuko ka na ako. Nagduda ka nga ako ang nagkuha sa imong medalyon. Hain ang medalyon! Kung naaman mo akong medalyon, iuli kinina ko. Ay, Marla, ayaw naglubag ang akong bukton. Mabali in tao na. Kinahanglang mo tugan ka kung hain ang akong medalyon. Tugan! Hain! Ay, aray. Hain! Ayaw mo luwa si Manang! Uwi siya! Kinahanglang busulti ka kung hain ang akong medalyon. Iuli din ako! Unsa ba? Mabalik ka ng bukto ni Manang! Naunsa naman in taon ka, Marla. Kaisog na ba ni Ang mo? akong medalyon! Husto na! Ayaw mo ulit pa ng dibon yung butang!
Kung mo naman ay makaingon nga masukol ka na mo, ay na lang pangita! O paghipos ang imong mga butang, mamiya ta din is Bilya! Kinimong dapit mo ni kaingong nausab ka na, Marla. Busa, kinalang mamiya ta din eh. Ang akong medalyon. Ayaw na paghisgot ang maong medalyon. Nagkasabot ka, ha? Dali na, mamiya ta ng dapit na. Dali na! Dili! Kinahanglan makita na bang akong medalyon. Dili ba yung mawa din ako? Dili! Maneng, naunsa naman in tao ng imong anak. Usab na ako nahibulgan man lang. Tinulog kita ka na ang pagduda ni Elgin. Nasundag na utang espiritu si Marla. Ursa, kung mauna, ato siyang patambalan. Unya na, manang, unya na. Kinalang madara ko palayo ng Villa si Marla. Lo, niya na martilyo. Kajugay pa ni mong nakakita ng martilyo. Nalimot magugo kung dinin ako mabutang lo. Pero niya naman gini. Sige na lo. Martilyo na nato ka ng maong medalyon. Sige, sige. Ano yan is lamis ang medalyon? Sige, ang pagkaan ng martilyo. O lo. Niya. Sige pa, bungil pa. Lo. Tanawa ang medalyon. Wa man matalog, wa man siya. Tigit-tingaling na ito maguba, lo. Di ta mo surindir. Sige pa, apakabunal pa. Oh, niya. Uy, Oh. Di magyapong mabuak ang medalyon, lo. Hangtod ang iyong... Ang iyong bulawan nga nagkupot niya eh. Wagin mo unsa. mao ka na. Nagkinahanglan gila taglaing diamante nga makabuak nining maong medalyon. Unsa? Pero asam ta mangita, anak, lo. Gusto. Si Juan. Sa diary ni Lulukit mo. O sa manwa ba makaswat bahin sa paguba aning maong medalyon? Nasuwat lagi niya dito, lo. Ang makabuak sa diamond, morasad ang diamond. Usa. Buti pa sabot, anak, lo. Nga di ginato maguba ning maong medalyon. Marla! Marla! Uy. Marla, bili ka na pultahan! Marla! Anak! Marla, ablihin eh! Nausan mo sa kanya! Oh! Marla! Ayaw ipalabay ka ng imong mga butang! Kinala mamati ka na ako! Ablihin ka na pultahan! Aron makabiyan natin ni Villa! Sige na, Marla! Marla? Kisa na may imo ka niya sa sod? Marla! Marla, ablihin ka na pultahan! Kinala makabiyatan din sa Villa! Karoon tayo! Dili ta mabiyat din eh! Iguwang! Oh. Kinsa na! Yunsin mo si Marla! Kinsa na! Marla! Usa man itabo mo sa sod! Marla, usa man itabo mo! Madam! Iya ang yawi mo. Ablihin na lang ng kwarto ni Marla. Aron mahibaw, ako na unsa na siya diha. Ambi! Ambi manang! Maneng, naunsa naman itaw ng anak mo. Dali anak abli ang pultahan. Yan naman ang... Marla! Oh! Marla! Marla! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.